Nagpatuman og pag-ubos sa singil sa kuryente ang Pipila ka power provider sa Davao Region. Kung ano atong sayron sa report ni Argil, relator. Gikan sa hapit 8,400 pesos nga bill sa kuryente niadtong Hulyo, nakurat apan nalipay ug maayo ang residenteng si Jala. Humana kita nga ana-ana lang sa 6,300 pesos ang iyang bill sa sunod nga bulan ni Agosto o dunay 2,000 pesos nga pag-ubos sa iyang monthly bill. Siyempre dahog tabang kay may na lang pampalit og bugas, mahal biya ang bugas ron. Usa lamang si Jela sa mga konsumante sa Davao Light and Power Company nga nakabenepisyo sa refund of pass-through charges. Sa bulan sa Agosto, 5 pesos and 68 centavos ang power rate per kilowatt hour ang singil sa Davao Light. A residential customer sa Davao Light na will be issued a one-time, one-time refund siya of 3 pesos 0.37 centavos per kilowatt hour for the bill na ma-receive nila from August 11 to September 10 due to over-recoveries of pass-through charges from January to June 2023. Apan gipaabot nga mobalik na sa normal ang rate sa mga mosunod nga bulan. Base sa datos sa Davao Consumer Movement, dunasay pag-ubos sa singil sa kuryente ang Northern Davao Electric Cooperative Incorporated kun Nordeco. Gikan 13 pesos and 48 centavos niadtong Hulyo, miubos sa 9 pesos and 82 centavos ang singil per kilowatt hour sa bulan sa Agosto. Sumala sa Nordeco, resulta matod pa kini sa pag-ubos sa generation o transmission charges. Dunasay hapit 13 centavos nga pag-ubos sa singil sa kuryente sa Davao del Sur Electric Cooperative Incorporated kun Dasoreco. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.